Sa una, katong ulitaw pa ko, nga bitang mangita ta og atong uyabunon, na naganitay mauyunan, unsa may unang buhaton. Ang laki maningkamot nga makig-ila-ila sa babae. Mao ganay una makig-ila-ila. Karon lain ay buhaton, pangayoon na lang ang cellphone number or ang iyang Facebook, sa nga anang account. Ana. Basta makig-ila-ila. Ang Ginoo nahigugma man kaayo sa mga taga-Israel katong iyang pinili nga katawhan nga nabihag na didto sa Ehipto. Nakig-ila-ila siya sa representative sa katawhan sa Israel nga iyang gihigugma nga gibihag. O kinsa may iyang giila-ila? Si Husga. Wa mo maminaw. Moises. Nya kanisang tao nga makig-ila-ila or ulitaw nga makig-ila-ila, ako sa nang experience, magpa-cute-cute sad. Abisag kani mga babae, kamo mga babae ba kanang namoy mauyunan nga laki, magpa-cute-cute, bansan mo ka na bang magpa-attract? Magpa-attract. Unsa may gibuhat sa Ginoo? Uy, nagpakayo-kayo siya didto, o diya ang kanang ang bus ba, ang mga sagbot, nagdilaab ang kayo pero wa masunog. Di si Moises nga dias layo isa, ngano man ang siga man pertim ng kusugas kayo pero wa man masunog, akong duolon. Ana ba magpa-attract ba? Ana. Nya giunsa man ta pag-attract sa Ginoo panahon ni Kristo? Sige mo siya pakigila-ila na to karon, giunsa man ta niya pag-attract? Wa man day mo kay baw. Gi-display na to ay nas babaw. Ano ba? Ang mahog na nga reportira ba ng bugata, patay gining mawali. Mao nang ibutang gina nato kay diha nato makita nga pasta ngilngiga dining tawhan naggugma nako, nagpabitay gud sa cross para nako. Pero nakailak mo ana nga anak nas Ginoo. Nya kamo ba'y anak sa Ginoo bitayon? Anak ni President Duterte, bitayon natos cross, musugot si President Duterte? Way siguro, basin sa diay. Musugot. Kamo, inyong anak, atong bitayon, di lang nato patyon, bitayon lang natos mangga, aris liog nato hiktan. Ang saban, sugot mo, dili. Uy, tubag. Mao na ingos Kristo, why nakaila sa anak, gawas sa amahan, og wa say nakaila sa amahan, gawas sa anak, og kadtong mga tao nga buot sa anak, makaila sa amahan. Kana bang ang Ginoo naagid say pamaagi to attract us? Iya ginang gisulti, kung iisa na ako gikan sa yuta, ang tanang tao akong kabigon na rin ako. Wa nagilabing nindot nga maka-attract sa usa ka tawo kana gyung sakripisyo. Mabitan na kaning ulitaw, balik sa tato example, mo sakripisyo gyud. Ako des una, sakripisyo gyud. Mag-uwan, bagyo, adto jud ko balay sa ako gyung panguyaban. Bagyo ra ba kayo? Ay, okay ra na. Iniguli di mo partira bang kusugas uwan. Ay, okay ra na. Ana ba? Iniglakaw, mana din to. Liba na to. Pangida, sakripisyo yun. Ade din mo yun, ana di ay. Oy, mo believe tayo. Kanibitang nang hatag ro natong mga namalit sa atong slots, nagoy uban in town, gipang cancer, na ay uban stage 4 cancer, galisod og lakaw. Muanhi gyud kay muhatag sa iyang mupalit og duha ka slots. Ni ay mga way cancer. Di gyud mamalit. Bitaw, makanang matats ta oy.
Ang galisod og lakaw, nya muan higid kay sus pader ako kining gisaad mo palit gyud ko. Nya sa dip ako mamatay pader unsay pagbuot sa Ginoo basta makapalit lang gyud ko. Nya inig humaghatag diya ba inig resibo nila ng steroid na nya inig hatag ma'am di ara imong kuan ma'am. 2 slots ni ma'am no. Ana igon sus pader lipay kay ko naka-donate na gyud ko. Mao pay malipay. Ana. Kamo malipay mo makadonate. Mayo, ni-donate na mo. Congratulations sa mi-donate. Lipay baya sa tag, makadawa tag donation. Pero usahay sa di na ko maklaim ang donation. Kanabang waingan, magsalig man sila nga, i-text mangyod ko, i-message ko sa Palawan, i-message ko sa email, o kani mga RD, punsyap. Mo-message man na, pero dili ibutang angan sa sender og ang amount ang kanaran code ana karon to ako'y duha ka book RD pawn shop dugay-dugay na rabato nga di gid nako maklaim kay wa man gid ni padala sa ilang wa man mo message nako sa name og sender igadto nako sa RD pawn shop ingon kinsa may sender ani sir kinsa ana nya inighatag nimo sender pila may amount kay ila man ang tan-awon kung kaning nag-claim tinuod bagyod nga mo'y mo claim niya akong hunghungan dito ang magpa-cute-cute ko sa kanabang mga kuan ba ma'am pari man ko ma'am niya ako maninggi mga donation man ni wa man ko kay baw kinsa ni kay online parishioner man ni kanang pwede imo na lang ning kuan diha ma'am inkas ay di man ko ka-process ana pader ana imo jud kong providean sa name of sender og sa amount mo na kamong naghatag diri RD pawn shop iko ana lang pakita na lang na pero og naa sa gyud maluoy nato mutabang man bitaw sa una ani sa ubang mga kwarta padala di man gyud i-release ana arita sa ilang Ginoo didto naa man say naluoy nako nga ila sang mga Ginoo ba kana bang ay naramang ko na decision gud sa labaw pareho dinhi sa parokya kanang ato mga donation o kanila anhaon yung sa opisina di man gina mo donate pero inigtan-aw pare kasaligan ni pirmahas pare release na yon no mo na dunay ni text nako nga mga kuan katong sa lain kon pader kung masabod gani kagamay tawga lang ko ako na lang mag-igo ana no nindota kag do na sa moingon nako pader diha anak pader amo man ginang palisi pero saon man pader pero tawaga lang ko pader kay atong pangitaag paagi no nay mo offer nako anak para aning RD pawn shop malangit dayon mo kay nga naman malipay man to katong gadonate nya wa na ko maklaim di unsa may kapuslanan di ba wa man sa ta magbinuang dinhi wa sa siya magbinuang sa paghatag nya na mas palisi mao na unsa may akong punto niini ang Ginoo dunay balaod pero kung mahigugma na tas Ginoo og mosunod data niya sama ni Moises ang balaod sa Ginoo in favor na nato nga nagsunod niya in favor ba kanabang usay usbo niya iyang balaod para ning balaod sa tubig ang tubig ba kung imo na siyang para ng dagat diya ba, liluan. Ug mulakaw kas tubig, makalakaw ka dili. Balaod man na. Tubig man na. Muunlod ka dili. Unlod kay tubig man na. Pero ang Ginoo sahay, iyang bukon ang dagat, himuon iyang karsada aron makaagi ang mga tao. Way butang-butang o kanang bildo dire. Murag aquarium murag aquatic. Say nga na. Aquatic park. Ina na. Nga makita nimo ba bildo pero di mo lahos nimo ang mga iho mga isda mao na hitabo pero way gibutang bildo gi-violate sa Ginoo ang rule sa nature ang iyang law tungod in favor sa mga taong nisunod niya ug mao ni unta ang atong kaalam mao unta ni ang kahibalo nga atong batunan bisan aning panahon aning COVID kamaon tatang mo ingon nga ang Ginoo COVID man ni sakit man ni makamatay man ni pero kung magsunod lang kita sa Ginoo din agin ni makamatay di ba di na pwede bisan gani ka nang patay na
nga nagsunod sa Ginoo, gusto gis Ginoong bangunon, bangon ay. Kay matod pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, ang tanang butang gihatag kanako sa amahan. Pasabot wa na imposible para nako, pero unsa may importante, makailaon ta mo nako. Magsuod ta, mag-ila-ila ta, mag-uyab-uyab ta, magminyo ta, aron ta magkailhanay, aron ang ni anako imo na, ni ang imo sad ako na. Ana, niya ka mo makigminyo mo Ginoo. Ha? Nya ningon man ang Ginoo, kanang imong balay ako na na, kanang tanan nimong kwarta ako na na. Sugot mo. Oh, tanawa ninyo sa binli sa may gamay pa dire para lang sa to. Di lagi ihatag lagi. Para sa asawa og sa bana, ang imo ako, ang ako imo. Mao na. We are not anymore two but one. Tanawa ng banag asawa nga maglain-lain. Ako guni. Ngano imo maning kwaon ako maning sweldo? Mingon sa bana ngano makialaman ka sa akong sweldo? Total wa man ako pasagdi atong pamilya. Sige, kanang batasana. Padayon na sa madugay sa madali bungkag gyud mo. Tagsara kay nakasustinera na Tagsara gyud kaayo kanang nag-iyahay sa ilang kwarta. Tagsara kaayo ang nakasustinir. Og nakasustinir man dili malipayon, diyot-diyot lang away. Kay mo ingom tong asawa, ikabiyay akong giingnan, ha ikabiyay mag-atiman aning balay kanang mga bayronon, kanang mga kuan diha. Ngano man kay ikabayad, gana man kay sweldo. Ako biya diri giatiman biya nako mga bata. Ako biya na tanan. Ana dito. Ingon na siya, babantay bitaw, bantay ka buanga ka, ngayo gyud kana ako, bantay lang jud ka. Sinang kato akong gi-counselan nga buwagan ni iyang bana kay wa gyud mo bayad kunos utang. Ang asawa ba, iyang buwagan, iyang bana kay irresponsable, kay wa mo bayad sa utang ngadto niya. Naku ngano ang imong bana, nakautang naman na nimo. Ara, maodi ay, kay gaihay day sila og kuas gasto niya. Pananglitag ang bana, ma-short, kay mo ino man, mo kuan man, mo sugal man, mo ingon ang bana, day, wama sa tadihabi, sa bayri ha, bantay di kang bayad. Ilista mo sa asawa, ni abot na mulag na puok tuig, wa man bayri. Buwagan niya iyang bana, kay irresponsable. Nakupila man kabuk inyong anak, ni siya tulo pa der, high school na gani ng kamanghuran. Naku, imong buwagan? Ni siya, pa der, naku, giunsa mo na ninyo pagbuhat ang inyong anak. Kamu ba, giunsa na ninyo pagbuhat? Ako, kusuway na, kamu, giunsa na ninyo pagbuhat? Naku, inyo man ka ng anak, amo ng anak pa dire. Giunsa mo na ninyo pagbuhat? Naglagyo mo? Nag-iyahay mo? So, father sa doon ako, laki, nag-iyahay ba mo? Di ba gasagol ang inyong dugo? Gasagol ang inyong gasikit inyong lawas, maunang nigawas ng inyong anak. Nya kamao man dai mong musagol sa inyong lawas o sa inyong dugo o sa inyong mga cells in the body. Nganong di man mo kamao musagol sa inyong income? Nakuha mo magtanaw ng inyong anak nga simbolo na sa inyong kahiusa. Paghimo sa mugusa ka buksudlanan sa inyong kwarta, aron manganak pud na siyang kalinaw, kalipay, kahiusa o kabalaan sa inyong kaminyoon. Sugod ato, wa na yung balik na ko. O na siyang balik. Kamo, ganaon taong pagsulti mo, balik pa mo. Ang balik yun doy, basta nakaila mo sa Ginoo. Pero wa ka kaila sa Ginoo, mingon, mo, buang ng parian mo pa'y galisod ta din, tiwasan, manuunta. Manindog na tayo.